Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Sobra 40 ka magbanay ang nawad-an og panimalay human ang dakong sunog sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Tinubdan sa sunog, ginasubay pa apan usa sa mga gituang hinungdan ang gingong pagdula og posporo sa mga bata. Ani report ni Cyril Chavez. Sa kuhang video ni Carlita Dagsangan, makita ang paspas nga paglamoy sa dakong kalayo sa mga kabalayan sa Bakahan, Zone 1, Barangay Carmen, Cagayan de Oro City, pasado alas 3 sa hapon adlawng Lunes. Sa drone footage sa BFP, Cagayan de Oro City District, kita ang kalapad sa sunog nga milamoy sa mga kabalayan sa lugar. Tataw ang bagang aso sa kalangitan, lakip na ang nagpungasi nga kalayo. Human ang sunog, ingon ani na lang ang dagway sa lugar. Abo og aso, ingon ani na lamang ang nahibilin man miulbo ang dakong sunog dinhi sa Bakahan, Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Gani, ang pipila ka mga residente naningkamot na lamang nga makakita pa og mga kabtangan nga pwede pang mapuslan. Usa sa mga nasunugan ang pamilya ni Felix Amarga, kinsa sobra 19 ka tuig na nga nagpuyo sa lugar. Tapot lawas lang ang ilang nasalbar ug nagpasalamat na lang kini nga luwas ang iyang banay. Nahulutan. Wala. Pati ka din, nahulutan. Wagin, nabalik ko na buntag rin. Ngunit ako nakita ang nasa kong sikat. Kanamang kong sikat niya, nabiyahin ako. Sa tala sa BFP, miabot sa ikatulong alarma ang insidente kung asa 48 ka mga balay ang naugdaw. Sobra 700,000 pesos ang structural damage. Swerteng walay mga residente nga samdan sa hitabo, samtang ginasubay pa kung unsa gyud ang tinubdan sa kalayo. Apan usa sa mga ginalantaw ang giingong pagdula og posporo sa mga bata. Pipila ka anggula mo ginatutukan, walang karon under investigation pa gyud. Wala mo gina-intense pa gyud nga isubay sa karon. Ato nang gi-secure ang ilahang evacuation center nga insigida na sila mapuy-an, matulugan ug makan-an. So i-secure nato ang ilang matulugan. I-secure po din nato ang ilahang mapuy-an sa temporaryo. O ikatulo, i-secure nato ilang pagkaon. Alang sa mga buot muhatod og tabang sa mga residente, mamahimo nga makontak kini nga numero. Karon, tunan pa kung pwede pa bang makabalik ang mga residente sa luna kung asa na hitabo ang sunog, labi pa nga adunay mga mipatimaw nga mga giingong na nag-iya sa mong yuta nga buot nang muokupar niini. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.